Panultihon 16. Ang tao maghimog mga laraw apan ang Ginoo maoy magbuot sa tanan. Ang tao maghuna-una nga husto ang tanan niyang gibuhat apan ang Ginoo maoy maghukom niini. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw ug molampos ka sa pagtuman niini. Ang tanang gihimo sa Ginoo may katuyuan o kalaglagan ang sangputan sa taong dautan. Gikasilagan sa Ginoo ang garbuso, ang maong tao silutan gayud. Pinagi sa dili mopakyas nga pagkamatinud-anon ang sala, pasayloon, kahadluki og tahura ang Ginoo ug walay dautan nga mahitabo kanimo. Kun ang imong pagkinabuhi nakapahimuot sa Ginoo, bisan ang imong mga kaaway mahimo nimong higala. Mas maayo ang diyutayng bahandi nga nabatunan sa mataro nga paagi kaysa daghan nga nakuha pinaagi sa limbong. Ikaw ang maglaraw apan ang Ginoo maoy magiya kanimo sa imong pagbuhat niini. Ang gahom sa hari gikan sa Dios ug husto kanunay ang iyang hukom. Gusto sa Ginoo ang husto nga timbangan ug sukdanan ug ang tanang pagbaligya mahisubay sa kaangayan. Ang mga hari dili makatugot sa buhat nga dautan kay ang hustisya mao may maghatag o kalig-on sa usa ka pamunuan. Ang hari buot mamati sa kamatuoran o kahimut-an niya ang taong magsulti sa matuod. Kung masuko ang hari, lagmit nga may patyon siya. Ang maalamon maningkamot sa paglipay kaniya. Ang pag-uyon gikan sa hari na isama sa panganod nga nagdalag ulan sa ting pugas ug naghatag kinig kinabuhi. Mas maayo pa kaayong batunan ang kaalam ug kahibalo kaysa plata ug bulawan. Ang taong but-an mosubay sa dalan nga layo sa dautan, busa pagmatngon sa imong padulngan aron dili mamiligro ang imong kinabuhi. Ang garbo musangkot sa kalaglagan ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. Mas maayo pa nga mapaubsanon uban sa mga kabus kaysa pagpakigambit sa mga inagaw sa mga mapahitason. Matnguni ang gitudlo kanimo o magmalampuson ka, salig sa Ginoo o magmalipayon ka. Ang maalamon o linghingkod maila tungod sa iyang panabot. Ang pinahiluna niyang pagpanulti magdugang sa iyang gahom sa pagdani sa mga tawo. Ang kaalam maoy tinubdan sa kinabuhi alang sa mga maalamon, apan ang pagtudlo sa mga hungog maoy pagpusik sa panahon. Ang maalamon maghuna-huna sa dili pa siya mosulti, busa makadani gayud ang iyang isulti. Ang malumong mga pulong sama sa dugos, tamis ug makaayo sa panglawas. Usahay ang gituuhan mo nga hustong dalan, musangko diay sa kamatayon. Tungod sa tinguha niya nga makakaon ang mamumuo, maghago pag-ayo. Ang taong gusto sa dautan maglaraw gayud niini ug bisan ang iyang pagpanulti makadaot. Ang mga dautan nagsabwag sa walay hinungdan nga mga tabi, naghaling silag kasamok ug nagbungkag sa panaghigalaay. Ang taong bangis mulimbong sa iyang mga higala ug modaldal kanila ngadto sa katalagman.
pagbantay sa mga tawo nga mungisi ug mukidhat kanimo kay daotan sila laraw. Ang buhok nga ubanon na tungod sa katigulang mao'y usa ka matahom nga korona o ganti sa matarong nga kinabuhi. Mas maayo ang mapailubon kay sa gamhanan. Mas maayo ang makapugong sa kaugalingon kaysa naghari sa syudad. Magripa ang mga tao aron masayra nila ang kabubuton sa Dios, apan ang Ginoo ray magbuot sa tubag.